Now this morning mga kaigsuunan, naami karon nga buntag aron sa pagwali kaninyo may tungod sa atong manluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. No, dili ta magisgot may tungod sa relihiyon, no, karon nga kabuntagon. Ang atong hisgutan, ang atong manluluwas nga mao si Jesus Christ. Kay walay relihiyon nga nagpalansang sa cross. Usa lang ang nagpalansang sa cross nga nagbayad sa atong mga sala, mao lamang si Jesus Christ. Mga higala, importante ang gitawag nga pagpangandam. Ingon sa Bible in the book James chapter 4 verse 14, sanglit kamo, wala na sayod unsa ang may tabo sa ugma. Kay unsa ba ang inyong kinabuhi kinisama sa alisngaw nga nagapakita sa mubong panahon o guniya nagakahanaw. Mga higala, wala kita kay balo unsang orasa, unsang adlaw moabot sa atong kamatayon. Walay gipili ang edad sa kamatayon sa tao. Bata, batanon, tigulang, kitang tanan mga matay gyud ta. Muna mintras adunay kasiguruan, mga kaigsuunan, siguroon nato ang kaluwasan sa atong kalag. Kaysa mosugot kag sa dili, duharay kapaingnan sa tao, inig mamatay ang tao. Kini gitawag langit o impyerno, mga kaigsuunan. Muna usa kadako nga pangutana, karon nga buntag, pananglitan moabot sa imong kamatayon, nakasiguro ka na ba, nakapangandam ka na ba ang imong kalag makaadto dito sa gingharian sa Dios? Pero karon nga buntag, kumingon ka si mo kagalingon, Sir, Pastor, wala pa may kasiguro sa mong kaluwasan. Muna karon nga buntag, importante ang pagpaminaw no sa pulong sa Ginoo. Kay ngon sa Bible in Romans chapter 10 verse number 17, kay ang pagtuo nagaabot pinaagi sa pagpaminaw o pagpaminaw pinaagi sa pulong sa Ginoo. O kung maminaw ka sa pulong sa Ginoo, ablihi ang imong kasing-kasing, ang imong nahuna, nga imong yung dawaton ang pulong sa Dios. Kay naa may mga tao nga maminaw pero dili nila tuuhan ang giwali sa pulong sa Ginoo. Dili relihiyon among giwali. Ang among giwali ang atong manluluwas nga mao si Jesus Christ. Mga higala, ang realidad sa atong kinabuhi sa kalibutan. In the book of Romans chapter 3 verse number 10, ingon sa nasulat, walay matarong, wala bisan usa. Na wala gi perpekto nato nga tao diri sa kalibutan. Kay nganuman ingon sa Bible sa Roma 3:23, kay ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. No, kitang tanan makasasala ta. O tungod sa atong pagka makasasala, ang Biblia nagsulti nga adunay bayad ang atong pagka makasasala. Iyon sa Bible sa Roma 6:23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Muna nga moabot gyud sa tao ang kamatayon tungod kay gidisenyo ng daan sa Biblia kay makasasala ta ang bayad ana kamatayon. Ang adunay duha ka klase nga kamatayon sa tao, kini gitawag kamatayon sa atong lawas o kamatayon sa atong kalag. Mga higala, ang atong lawas gikan kini sa abog, pauli ra pud sa abog. Ang atong kalag higala kay makasasala ta. Ang realidad, impyernohonon gyud ta, impyernohonon gyud ni kay makasasala ta. Pero salamat nga adunay nahigugma kanimo, adunay nahigugma kanako, adunay nahigugma natong tanan nga mga tao. Nga dili siya buot nga malaglag ta ngadto sa kalaglagan sa impyerno. Muna karon nga buntag, adunay maayong balita. Aduna gyoy nahigugma sa tanang mga tao. Sumala pa sa gingon sa Biblia sa John chapter 3 verse number 16, ngayon sa Biblia makaigsuunan, kay ang Dios nahigugma pag-ayos kalibutan nga tungod ni ana iyang hatag ang iyang bugtong gipagkatao nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuo kaniya dili gayud malaglag apan makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Mga higala, ang Biblia nagsulti nga adunay nahigugma kanimo, kanako, natong tanan nga mga tao, muna nga miari si Kristo Jesus sa kalibutan. Nasa'y gihimo para sa atua. Ingon sa Bible sa Roma 5:8, apan ang Dios nagapakita siyang gugma nga ni kanato nga samtang kita makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Naay nagpalansang sa cross, naay nagbayad sa ato mga sala, kay si Kristo lang ang dalan paingon sa langit. Siya lang ang makaluwas mga kaigsuunan. Ingon sa Biblia,
nga dili ang mga disipulo ni Kristo, dili ang mga apostoles ni Kristo ang makaluwas, kundi ang manluluwas usara mao lamang si Jesus Christ. Kung nay tawo mo angkon nga siya manluluwas, dili na mao ang tinuod nga manluluwas. Ang makaluwas si Kristo lang, walay lain, mga kaigsuonan. Muna yun sa Bible, no, sa John 3:16, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Ngayon sa Bible, mga kaigsuonan, nga ang mutuo ni Kristo, mga igsuon, mao lang ang makasiguro sa iyang kaluwasan. O giklaro po sa Bible, mga kaigsuonan, sa Juan 14:6, sa Jesus nagaingon, ako mo ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay tao nga makadto samahan, apan pinaagi lamang ni Kristo Jesus. O gingon pa sa Bible, in Romans 10:9, nga kung imong isugid, pinaagi si mong bapa, si Ginoong Jesus, og magatuod sulod si mong kasing-kasing nga ang Dios na banhaw kaniagikan sa mga patay nan ikaw maluwas. Mga higala, ang pamaagi sa kaluwasan, tuoy lang ang gibuhat ni Kristo dito sa cross, na siya mo'y nagpalansang sa cross, nagbayad sa atong mga sala. O gingon sa Bible, mga kaigsuonan, tuoy si Kristo nga kinising-kasing. Saligi si Kristo nga mao'y makaluwas sa imong kalag, mga kaigsuonan, makadala dito sa gingharian sa Dios. Muna karon nga takna, mga kaigsuonan, ayaw ni palabya nga kaygayunan. Kay ingon sa Bible sa 2 Corintos 6:2, now is the accepted time, now is the day of salvation. Karon ang adlaw sa pagpangandam, karon ang adlaw sa kaluwasan. Mga higala, mintras na pa'y panahon, mintras buhi pa ikaw, karon ang takna sa pagpangandam. Kay kung patay na ka, dili na ka makadesisyon. Muna mga higala, karon nga imo ning nadungog nga mensahe sa kaluwasan. Repent of your sin, accept, believe Jesus Christ as your Lord and personal Savior, and you will be saved. Karon makasiguro ka sa kaluwasan, mga kaigsuonan. Hinusuli ang imong mga sala, dawata og tuoy si Kristo karon, sulod sa imong kasing-kasing nga imong Ginoo ug manluluwas. Dapat nga imong yung dawaton og tuuhan aron dili ka malaglag ngadto sa kalaglagan sa impyerno. Now diha sa imong himutangan, kung willing nimo nga dawaton og saligan si Kristo karon, tuuhan nga imong manluluwas. Pwede ka makaawat ani nga pagampo bisan sa hilom lang. Diha sa imong himutangan nga imong kadawaton og tuuhan si Kristo nga imong manluluwas. No, imo lang ni sabaton nga pagampo, Ginoo, ang kunon ko nga ako usa ka dakong makasasala. Salamat sa imong bugtong anak nga imong gipadala diri sa kalibutan. Siya namatay, gilubong og nabanhaw sa katulo ka adlaw. Dawaton ko ikaw, saligan ko ikaw, sulod sa akong kasing-kasing nga akong Ginoo ug manluluwas. Ikaw na magadumala sa akong kinabuhi. Kining tanan akong gipasalamatan. In Jesus name, amen and amen. Maayong adlaw og daghang salamat kanatong tanan. God bless you all.